This is an action-filled recreational activity og ma-enjoy gid ka kung di gid ka mahadlok. Today is another day with Heart TV og first time ta nga maghimo og video og magsakay ta og zipline. Ang zipline kay usa ka recreational ride that allows a person to slide down an inclined wire or rope. Ang lig-on nga harness og helmet mao jud importante ani nga ride aron nga safe nato nga makumpleto ni nga activity. Kani nga time nakulbaan na kayo mi ani kay musaka na mi sa tower kay didto sa pinakataas ang starting line sa zipline ride. Ako day mga kauban kay si Rose, Lani, and Ronito, and on camera kay si Michael. Og ako gyud ang nabunutan nga unang ihandos. And since it's my second time to ride, less kulba na lang. Pero di gihapon mawa ang kabalaka. Ingon sila nga kung mo-ride ka og zipline, salig lang gyud daw kuno ka kay di ni nila ipadayon kung walay saktong safety features. Nakulbaan na gyud ko ani nga time pero kaning feeling adventurous lagi ta, wa na gini siya'y atrasay. Nahala, birada ba di? Nindot na gud kaayo ang feeling kung naa na ka diri sa taas kay makaingon gud ka nga I'm the king of the world. Pero chara na siya kay ang tinuod gud nga feeling kay ang imuhang appreciation sa imong makita sa imong palibot ug ang imong na feel nga adrenaline during your zipline ride. Kani nga adventure park naara gid ni sa Cebu. Ug kung mangutana ka kung asa og tagpila, i-post lang imong question sa ato ang comment section. After sa imuhang ride, makaingon gyud ka nga sulit ra gyud ang imuhang gibayad kay number 1, na-overcome nimo imong fear ug number 2, nag-enjoy gyud ka. Kung mangutana ka kung muusa pa ba ko, mutubag ko nga dili na ko mubalibad. That's all for today. Follow for more and thank you guys for watching.